Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita pag saulog nining santos nga misa. Sa imong kaayo, Ginoo, kaluoy kami. Gugmao kaluoy aming anak, paabot sa kaluwasan. Kristo, O Kristo, kaluoy kami. Kasi nga mahinulsulod, ayaw Ginoo isalikway. Ginoo, kahalon kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan, sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, magkagalaw sa tanan. Simba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, sa himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan. Jesu Kristo, tungtunganan sa hamahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, na nagawagdag sa sala sa kalibutan. Kaluoy kami, ikaw nagalingkod sa tuho, samahan dawata ang sa Diyos, himaya sa kahitasan. Santos, ikaw lang ang Ginoo, ikaw lamang ang
bayan sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa wanahona ug sa kasing-kasing, dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo, ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Niining kalibutan nga nakausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon, nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nag-ingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya ug buhata ang mataro. Kaysa dili madugay, luwason ko na kamo ug ipaila ko ang akong kataron. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya ug nagtamod sa adlawng igpapahulay ug nagtuman sa iyang mga sugo, panadon ko sa balaan kong bukin ug lipayon ko sila didto sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran, kay ang akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. O Diyos, mga daig unta kanimo ang tanang mga nason. O Diyos, mga daig unta kanimo ang tanang mga nason. Kaluyan unta kita sa Dios, ug bendisyonan niya. Ipadanag unta ka nato ang iyang nawong. Maibawan unta ang imong dalan dinhi sa yuta. Niha sa tanang mga nasud ang imong kaluwasan. O Diyos, magadaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Maglipay untang mga nasud ug magsadya tungod kay nagamandok ka sa kanasuran. Niha sa katarong ang mga nasud dinhi sa yuta imong agakon. O Diyos, magadaig unta kanimo ang tanang mga nasud. Naigun unta ikaw sa katawan, O Diyos, ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Panalanginan unta kita
yuta sa Diyos. Ug ang tanang kaplanan sa yuta, mahalukon ta kaniya. O Diyos, kaday kunta kanimo ang tanang mga nasod. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga-Roma. Karon, bahin kaninyong mga dili Hudiyo, ipasigarbo ko ang akong buluhaton, ingon nga apostol ako sa mga dili Hudiyo. Aron masina ang akong isig ka Hudiyo, ug maluwas ko ang pipila kanila. Kung sa dihang gisalikway sila, ang kalibutan mapasig-uli ngadto sa Dios, unsa pakaha kun dawaton sila. Kinabuhi alang sa mga patay, kay dili gayod mag-usab-usab ang Dios sa iyang hunahuna, labot sa iyang pilion og panalanginan. Kamong mga dili Hudiyo, misupil sa Dios kaniadto, apan karon gikaluy-an kamo sa Dios tungod kay misupil man ang mga Hudiyo. Sa maong pagkaagi, tungod sa kaluoy nga nadawat ninyo, ang mga Hudiyo misupil sa Dios, aron sila usab makadawat sa kaluoy sa Dios. Kay gihimo sa Dios ang tanang mga tao nga masupilon, aron ikapakita niya ang iyang kaluoy kanilang tanan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Mibiya si Jesus niadtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babae nga taga Kanaan nga nagpuyo niadtong dapita miduol kaniya og mituaw, Sir, anak ni David, kaluy-i intawon ako. Ang anak kong babae giyawaan og nagantos pag-ayo. Apan wala mutubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinunan kaniya og miingon, papahawa nga siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kaayo. Unya mitubag si Jesus, gipadala ako ngadto lamang sa nawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babae og miluhod sa atubangan ni Jesus, Sir, tabangin taon ako, miingon siya. Si Jesus mitubag, dili maayo nga kuhaon ang kalanon sa mga anak o ipakaon sa mga iro. Ang babae mitubag, tinuod ka na, Sir, apan bisan gani ang mga iro makakaon man sa mga mumuho nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon.
Og si Jesus mitubag kaniya, Inday, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. Og niadto dayong gutlua, naayo ang iyang anak. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot, maayong buntag o malipayong Domingo kaninyong tanan. Malipayon ba mo? Ha? Mura ko pa'y klaro, no? Sagdi na lang. Mga igsoon, ang ato ang mga pagbasa karong adlaw, ilabi na karong Domingo ha, naghisgot kabahin sa usa ka babay nga taga Kanaan nga diin miduol kang Hesus og nangayo sa panabang nga unta ang iyang anak ayuhon. Sa iya yung pag-iistorya sa Ginoo, una ang Ginoo kung sa ato paning termino karon ang Ginoo wala naman sin. Daw wala siya pansina sa Ginoo. Hangtod nga sige siya hangyo ang iyang mga tinun-an ni Hesus ning ingon nga papahawa siya kay saba kayo nagsunod-sunod siya kanato. Apan ang babae wala gyud manumbaling hangyo gyud siya taman sa ginhawas Ginoo. Bisan dihay gayon nga insulto siya, giignan siya nga dili maayo ang pagkuhaon ng pagkaon sa mga anak o gihatag ngadto sa mga iro, pero padayon lang gyapon siya nga bisan gani ang mga iro makakaon man sa mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa galon, meaning wa gyud siya mo surrender. Hangtod si Hesus na lay mi surrender. Miingon si Hesus, pagkadako sa imong pagtuo og lakaw na ang imong gituhuan mahitabo. Mga igsuon, ang kinaiya o ang kining nahitabo sa atong ebanghelyo karon sa usa ka babae sa Kanaan nga nanghangyo sa Ginoo nagampo nya wa din pataling hugi, mga normal man sani or natural nato sa nga mga kasinatian. Naatay mga gipangayo sama sa babae nga taga Kanaan, kita usab na amay gipangayo sa Ginoo, lain-laing matang sa ato ang mga panginahanglan. Apan ang pangutana mga igsuon mao, kun o galing sa mga higayon nga naatay gipangayo or naakay gipangayo sa Ginoo ug unya wala panimo madawat unsa may kinaiya or unsa may imong buhaton. Ha? Ako na lang tubag, no? Aron ta madali ba? No? Usahay, na din tay, di na taganahan mo simba, di na taganahan magampo. May sa laktod nga pagasulti, ma-discourage na ta. Mangluod na ta. Pero mga igsoon, timan na nato sa kanunay. Ang tanan nga atong giampo, ang tanan natong gihangyo, gidungog sa Ginoo. Nagkadungog ang Ginoo niya na. Apan, dili dayon niya ihatag kanato diha-diha tungod sa mga nagkalain-lain nga mga dunay mga hinungdan. Naay pipila ka mga rason nganong dili day nato madawat ang atong gipangayo. Una nga rason, i-delay sa Ginoo ang atong gipangayo tungod kay gusto usa siya, gusto ang Ginoo nga lig-unon pa ang atong pagtuo o pagsalig ngadto kaniya. Nga kana bang gumikan sa atong pagsalig, gumikan sa atong pagtuo, di ta mo undang sa pagpangayo sa Ginoo. Atong padayunon kay makanunayon ta nga mangayo sa Ginoo. Sama god
kang daghamang mga kasinatian sa mga santos nga nagampo nga dugay kayong gidungog ang ilang mga pagampo sama pananglitan. Kang Agosto man ron, arin tang Santa Monica, inahan ni kisingan anak ni Monica. Kuyag mo ingon mo si Juan man padri among silingan, no? Si Santa Monica nagampo gyud siya, naghangyo siya sa Ginoo alang sa conversion sa iyang anak nga si San Agustin. O sa pagpangayo sa Ginoo, sa iyang pagpangayo gitubag ba? Wala. Gani giingon pa, adlaw gabi naghilak si Santa Monica nga nangayo sa Ginoo, nagampo. O niya, pag abot sa hustong panahon, usa pa gihatag sa Ginoo ang iyang gipangayo. Naibalikon ako i-delay sa Ginoo tungod kay gusto siya nga lig-unon pa ang atong pagtuo o pagsalig ngadto kaniya. Ikaduha mga igsuon, dili dayon ihatag sa Ginoo ang atong gipangayo tungod kay gusto siya or buot siya nga andamon ang atong kaugalingon sa pagdawat sa grasya nga atong gipangayo. Unya unsa may andamon? Andamon ang atong kasing-kasing ug ang atong kinaiya aron inigdawat nato sa maong mga grasya nga atong gipangayo, makatabang aron kita mas mahiduol pa ngadto sa Ginoo. Kay naa may mga grasya nga atong gipangayo, unya kun dili ta andam ang atong kasing-kasing ug ang atong kinaiya dili pa andam, maunoy hinungdan nga makapahilayo kanato sa Ginoo. Pananglitan kanang miangatan nata sa kanabang panginabuhi. Imbis sa atong pag-angat mahimutang mas mapasalamaton pa sa Ginoo, uy magunahuna naman noon ta nga makabuhat ta bisag unsay atong gusto kay naatay bahandi. Inay magpasalamat ta sa Ginoo. Unya usahay sad kung moangat ta sa ato ang panginabuhi, masakit din tag stipnik. Nganuman, din ata kamaong mulingi ngadto sa mga nanginahanglan. Munang naay mga higayon nga dili dayon ihatag sa Ginoo kanato kay buot siya nga andamon ang atong kasing-kasing o ang atong kinaiya sa pagdawat sa maong grasya aron sa atong pagdawat niini mas mahiduol pagayod kita ngadto kaniya. Ikatulo og katapusan. Naatay pangayoon sa Ginoo, dili nato dayon madawat diha-diha tungod kay ang Ginoo nasayod og nahibalo siya sa unsa gayoy maayong timing sa pagdawat nato sa maong mga panalangin. Kay ang atong nakita mga igsuon ang karon, pero timan-an nato nga ang Dios nakakita sa tibuok natong panaw. Nasayod siya unsay may tabo karon og sa umaabot. Mauna nga ang Ginoo mangita gayud og husto nga timing sa paghatag unsay atong gipangayo aron dili masayang ang mga grasya nga iyang gihatag kanato. Unya timan-an nato sa kanunay nga ang Ginoo nga maoy nagbuhat kanato, nasayod siya unsay atong gikinahanglan ug ganusaan nato kini kinahanglana. Maunang ato lang isalig ang tanan, dili ta muundang sa pagpangayo sa Ginoo ug dili sad ta unta mangluod-luod kun dili pa nato kini madawat tungod kay sa ako nang giingon ang Ginoo iyang i-delay pag-andam sa tong kaugalingon, iyang i-delay tungod kay iya sang buot siyang palig-uno ng atong pagtuo ug labaw sa tanan, iyang i-delay kay nasayod siya nga kanang mga butanga nga atong gipangayo dili pagyud the best time nga maoy iyang paghatag kanato. Unya balikon ako sa ikaduhang higayon kay siya man ang nagbuhat kanato, sayod siya
unsay makaayo kanato. Amen. Palihog mangmata og manindog. Atong baghuon ang atong pagtuo tanan. Nagatuo kami kahayag gikan sa kahayag nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Ganak dili binungo. Tungod ka na to galang sa tungod ka na to sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matay gilubong. Mikon aglaw ng banhaus. Aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo sa mahain. Mubalik siya nga mahimamayaon. Aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. O ang iyang gingharian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sanak. Dungan sa mahan ug sanak. Gisimba siya og hima. Ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Si Jesus mingon, ang mukaon sa kong unod ug mainom sa kong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Hiniusa kang Kristo magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan. Sa iyang ngalan moingon kita, Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mapanalanginan sa kaisog ug kusog, sa pagiyas sa mga matuohon, uban ang kinaadman, ang kaligdong ug ang kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan, ug sila kansang mga paghukom, makaapekto sa kinabuhi sa uban, magiyahan kanunay sa Dios nung kinaadman. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang Espiritu Santo, mogiya ug modumala sa mga kabatanunan, sa tanang dapit, diha sa tanan nilang mga desisyon. Magampo kita sa Ginoo. Nga kita nga nag-alirong nining talad kanaanan sa Ginoo karong adlaw, maligon sa atong pagtuo ug mahingpit sa atong pagsalig. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patatiyanan. Nga imon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang nangamatay mupahuway diha sa kalinaw ug mabanhaw diha sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Kining tanan among gipangayo kanimo Amahan, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Manglingkod.
igsoon pagampo kamo, aron nga ako ang inyong sakripisyo. Dawaton sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. O Ginoo nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Hesus Kristo, mo'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw o kahiusa nganhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagkikigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli nini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo ug busa. Uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw o Ginoo, hangtuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo amo ang Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pan. Mipasalamat kanimo, mipikas. Mihatag ni ining ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa kundugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga mo atubang mo alagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, gamito nato ang pulong, gitudlo sa ato ang manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalalo mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, Hinuno aluwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami malaumon, pagbalik ni Kristo, amo ang manunubos. Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inig suunay, panagdait maanaa kaninyo.
ka ganamo. Pero sa Diyos nga nagawag ka sa mga kasalanan sa malo. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita kagidapit sa panihapon sa Ginoo. Kalawat kanimo apan pamulong lamang o mamayo ako. O mga suki. Magampo kita. Langit no mga amahan, nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag kanamo kang Kristo nga among manunubos. Gibenisyonan niya ang mga kabataan nga miduol kaniya. Dawata og benisyon kining mga kabataan nga niya karon sa mga tubangan. Panalipni sila batok sa mga dautan sa katalagman ug sa sakit aron sa kanunay magadaig sila kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Nahala na ang misa, dado nato ang gugmag kalinaw ni Kristo.